Sandali, hayaan mo magsisi sa huli. Tuwanan mo na lang kung bumalik. Kung ngayon kanya. Good morning people all over the world. Nguha ta karog oregano guys, oregano or manijang term ka dyan sa lain-laing lugar. Oregano pero danis amang ang lugar maoni gitawag og kalabo. Kalabo ni siya guys dares amang bawal lang kasi hang lugar unsa ni tawag basta kay kanang kalabo ni dares bahay. Naman ko gihilantang guys. Ning follow paghang ubo. Arang nagda ya gore ha kaning managset kay bahoon man guning kanang herbal at the same time lamas muhaon na ho kay ragahampuong ang imnen para ba nilami pero gaba ding ngani imnen pero unsa ang tambaw man ngani guys bata pa ko kay hinumdum gajud ko hindi ipahilot nga na kay kaning bata pa dali ra mo piang kay labi na kiat ka adto mo sige kadagma sig sumbagay unsa pa na diha mo sig kwatkat mo nang dali ra jud mapiang unsa punteriya gajud sa piang ubo mo nang kani kay gajud itudlo ni atas siya nga magkuan kuno ingani paimnon kuno ingani kanang kalabo maong manguha ko guys kay gahi pughang ubo pero wa man hinong piplima kanamang duda ko panuhot ra pud ang ubo kay kuan kani lagi pang abusado pud ginagmay kay bata-bata pa mag-abusado pud usahay maunang ni giubo ja arang kahampuong kaadyo na bisag asang napita na sa bahay makilid man maatubangan man na agad ning kaning asingana ning kalabo grabes mamasigir magpanisok og kalabo maunang di ko magluoy pagkuha ang naghanag panguha ni guys kay gano man pagkalabo to pagkali dato spikas papaspikas nas ato basta kay nas atubangan na as likod hinang mura to hingitamnan sa kuan pinjang nga diha daghang kalabo agani guys na ni sa likod dapit sa mangga pud ni mo nang di po ko magluib og panguha sa grabig uyab manong ka tinagot luman awa guys tuloy uyab sa kalaki tulo ka badji hoy nok ikaw ha tinagotlo kag uyab asawa ha samantalang agsa ka manok wa tawar ka paris guys awa agsa ka laki taon wa si Jay kasama si Jara agsa tinagotlo next guys, hugasan na nimo, tarangan na nimo hugas ka na mga oud pa diha pero sure why oud kay hinlo magani ka fresh magani ka azog dahon arang ka hampuong tambok kay bahuan pag oud ning wa ko kitag na iud ning ngani siguro tungod sa isang kabaho maong di pud ka abante ag oud mo ka ning or miskan mo pilit malaman mao ning safety ning kagwangan ning kalabo karaman pa ning kabaho lagi pa ning herbala. Pero arang ka gamit pagkaadso na gani mga siguro mga powder ingani oregano murag daghan pud ni kagamitan ning kagwangan eh. So guys, niya na ateng isud na og platitong plastic oy mga pisa dayta ini ra jud ipalit guys pastilan wala pa jud kuno kalasa. Hapo ko ini tubig nag-init pud ko ateng isud pud sa thermos. Mamanihang sidlanan kay wa ko kapalit og mineral water kani ra inom-inom ininit pabugnawon ra agdeng ako guys kay ani na itong ag kanang naay oregano amor lagi kalabo pakitak ang nay nga toro ko magsukod harang ko ano skamot isiga automatic pud kuya puning tak ang nana mo siga rag kalit okay ang ibalihin kay gamay ra man hang platito usa o sauce ra maning hang batangan kinaunhan kay rag plato man gajud re. Hubas na guys, hup na tang abrehan. Okay. Ready to butang ha.
Ay na rin siya, ibutang na imo. Imo ra nang hugatan diha, imo ra nang pasagdan. O ano sa kaganahan mo do, imong imnen. Okay, dali ra man pa na siya malumus. Dali ra man na siya malaos ang isang kuan. Tungod sa kainit, isang dahon. Dali ra malaos tungod sa kainit. Diya, tagtaaran ra na. Balikan nimo, imnen na. Diara guys, buhi agad siya wad siya mo agi og laos. Mura ra gad siya og kadang napaghapon sa hang gibutangan sa sidling pabitaw siya o katubang hang gibang ato ba sa hang gisidlingan wa siya mo agi og laos na fresh gihapon. Bawal maghapon pa paning sa kaginit. Maazo gid hang tubo guys. Na makalipay pud tanawon. Naatay 30 ka punuan guys sa taong and I'm pretty sure nga mabuhi tanan kay so far karong hapon na man jud pay na laos nila puro man tanan survive 30 ka punuan guys pero sa papas likod wow pila to murag na po to guys murag na po sige murag 30 40 ka punuan tanan dari ras daw sa bahay sa magtanom ko pas mama atos ubos karabi mo na mga punuan harangi pang bangkuhag footage kada punuan niya. Ay pot holder guys, dahil ko mo gamit kay bulingan. Pasaganahan ko ginganira. Okay, ito nang liliun. Okay na ba ni? Okay. Wow! Perfect. Glasa daniron perfecto pod. Hagi to guys, og gusto mo ino mo ingani guys. Nga kanang di bitaw maunsa, di ba madaot ingani ra. Injog ibutang itungtong sa luto. Nganding hap-hap na gid hang dinangag. Ngani ra kasimpol. Sa imong inganaon, kuhaan nimo slowag. Kay init maning kuan bildo. O di ba? Na wa maapektuhi ang dinangag. Nga ra na siya itong ra na nimo og bildo nga sadlanan plato. Dai balik ka nimo ka club. Yan na. Ito guys, magpisit na ta. Magpisit na. Kuna na kung maadto guys. Kaya lisod pag naibuling ag kamot. Pisaon mo dyan eh. Init pa man. Inita pa. Pero mas maadyo na og init-init pa imong aim nun. Na nalagi duga na Kay luod man ni og bugnaw. Grabing inita man kaadyo. Di? Naan naman eh. Struggle kaadyo basta ting inom lagi nga ni. Pero unsang tambaw man. Mao ni pinaka tambaw sa mga karaang tao. Inita. Rabing bija araban ni imnen arang ka. Ngilad ka adyo ning nga ni imnen pero tambaw man lagi, mao man yung makaadyo. Matud pa. Matud pa sa mga hihilot. Wa kuno'y tambaw nga lamiun. Kaya ujad pod. Oh, inita pagkagwang. Ate. Bija man po di init mo imnon. Kay bija galig init. Ang kalain mo naman niglasa. Pero sama og bugnaw. Yan ra ni kadali ni mo buhaton. Manguha ra ka hugasan. Sa di magplatito nga bildo. Tungtong sa hup-hup nga dinangag. Ja pisaon imnon. Karaho init pud. Giubo ko. Muna sa jay pinaka best nga kuag ubo. Tambaw og ubo. Diyan ka nagdabos mag-amang kalabo oregano. Ang ahang gidaghan. Pero struggle lagi pa ni imnon ning kagwang. Struggle pa ning kagwang imnon. Okay.
Kay daghan na guys. Itong tilukog daga kay arong kaadyo gajud. Tandya na pod guys, maghimo na pod ko. Anjang hapon. Lami ni Zagdi pamamaho ni Imnon. Si mama guys, so silong sudaan, hanggi papalit og anang sedanon. Okay, may sedan. Bawal kalimot ko ni papalit pag limonsito. Nanabo siya to silong sudaan Sabado man ron. Lamig imong plato na apple. Sa una pa dyan yung plato ha. Tara guys, mura siya nistig color oh. Nistig pero pait. Taghanan ni siya mga kuan. Nagharap pa ng ikapihan may hanggi sadlan. Gajud. Pastelan eh. Wadyo ko mabahoan ba? Wadyo ko lasa. Kagwang ni. Wadyo magig drilling. Wadyo lasa ang pamati. Sige, ang paita man dyan nangingana. Wadyo ko nakalasa. Pastelan. Andiyan mo, turo na pag ko. Maligo na ko ron guys. Kaya muragwa na ganyan ko kasabot sa hampurma. Mura na ko na rin iring bidli. Karabing katayawan na sang o. Masa ko tayo palitag mamada to. Haman to ipapanabos long sudaan. Papalitag maajohon. Dugay po. Nakalimot pa ni kong papalit og lemon, orange, loya. Wow! Grabing biyuhas panoramic tanawin guys. Mura si Jag na askoan bitaw. Murag sea of clouds. Nawa, magtumoy sa panoramic. Gihang tumoy-tumoy. Atay i-zoom. Grabe clouds. Maong murag na level ra agkuan ba napatag magpanoramic na awan lantawan ninyo. Kaganahan dara sa bahay guys kay grabeng ka taas kag malantawan. Kadabang tuloy kag malantawan. Pakita kag mga moto-moto labi nagpanoramic park sa Alicia. Kita agad ni mo kadto na. Nawa ag tumoy kay na kuan sa clouds na level ba unsa na mura ra si Jag na patag mura na magkaraho og kuan bulkang taal. Biyo kadyo ag humay ni Manoy hapit na maani atong naawon guys ag ijang humay. Oh gracious Ginoo, maadyo lang magdi ni tahapon ning karaho nga pagbunga na ni Jak kag uwan-uwan man kung magbunga ag humay anja uwanon pud matahapon kay masadlan magtubig ag ijang ba sa humay o bas lega sa humay tabi-lami tanawag kilid bentaha ni kag humay Manoy ron kay guwapo kanang lusakon ba lantawan ninyo guys hampuo ag humay Manoy ha. Arang lami as humayang Johnny Boy. Hinog na. Lami atan awon oy. Dagko bagi jang lusok murag hybrid guro ni humaja. Murag wapo rog humayang Manoy. Aga gikaon na mas kuan Kaon sa karabana kaos maja. Nag-unan si mama guys, inan-unan nga isda sa ko no na tilugon ng isda Lami man pan isda hinon gin-unan anja ag-uban pud gisabaw mo ni jang napalit gigag ng sudaan. Ago may sagol ka munggay naligo mo gikan mo ko nakaharos og kamunggay. Gidari sa ram ni pang mama gikata sana siguro guys, sa na laman mga merong tataod kay niya ready naman.